Ahin sa itong inadlang panginabuhian, aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago na lang ko ninyo sa pangan nga Gina. 35 anyos, minyo, apan buwag sa bana. Wa mi anak. Taga Maasin, Southern Leyte. Punto legal kining akong suliran. Gusto man gud sa akong bana nga magpaanal mi. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Gina? Ma, Uy, ano man di, uy. Nanong niaman ka. O, Iskam ka ng imong mga gamit, ma'am. palihog lang ko. imo ng tanang mga gamit. Ganun man ni. Anong daghan man kang mga bag? Ma, nagbuwag namin ni Jethro. Unsa? Uy, nga naman yung taon. Diri sa son, magsulti ta. Pasabta gani ko ani, Gina. Ay, ginoo ko ninyo, eh. Wapagani mo yung mga anak, ingon anak na mo. Magbuwag-buwag na dayon mo. Dili na ko kaanto sa iyang gibuhat na ako, ma. As in, harap-harapan na lang ko niya pakitoon sa iyang babae. Nainsulto na kaay ko, ma. Mao nga mas maayo pa nga magbuwag na lang mi og klaro. Bahala na siya dito sa Manila. Magtagbaw siya dito sa iyang babae. Tilad ninyo. Kadako sa inyong gasto sa inyong kasal. Unya, magbuwag lang di ay mo. Maulag yung ta na, hunahunaon gyud sa makadaghan, usa magminyo. Usa magpakasal, uy. Usa ba sa hinungdan nga nangita man siya glain? Day, mabahay gyud siya, ma. Basig tungod pod kay wa pa mo'y anak. Oh, ma. Diyos ko, day. Nga nung nagbuwag bang taon mo, uy. Labihan ba yan taon ako nga pagwapa ni mo adtong kasal ninyo? Nga, ikaw na ang pinaka-gwapa nga bride? Unya, ingon ani na lang ang ako nga mabalitaan nga. Magbuwag na mo? Uy, papasin, mapatsa pa mo, uy. Na, hindi na gyud mapatch up Joanna. Kay ang iyang babae ba, murag gyud og alimatok nga maayo kay mapilit makadikit ni Jethro. Mura mag-asawa pa na ako kung mo ay makabuot sa kinabuhing Jethro. Gitawagan o tadayon ko nimo aron nga makalarga dayon kog Manila ug ako'y bugno atong babayhan nato. Basta surrender na ko, Joanna. Grabe na ang ilang pag-insulto na ako. Unya, kon buwag, namang gyud nay kuan bahinay sa mga butangan na ponday, nya kabtangan uon sa padara. Ay, mo na problema na ako ron, Joanna. Na, mo na Kay ro. wa gyud ko'y nada sa mga gamit nga among napundar dito sa Manila. Oh, kansi ka. Da, bahalag kansi, oy. Bahala siya. Dili ko niya bahinan sa mga gamit namo sa Manila. Total,
May napalit man sad kong yuta dinhi sa maasin. Aw, wa sad siya labot ani. Onsa? Ano nga man ko'y labot? Nga conjugal property man na nato kay napalit man na nimo suod sa atong kaminyoon. Naayong ko'y bahin na na. Ibaligan na nato aron mataro na ito nagbahin. Kaya di mo sa ko interesadong mupuyo diha. Unsa? Baga asad ni mong naong oy. Ngawa man ko'y napahimuslan diya sa mga napundar tang gamit sa bay. Ay pagsinuwa pa ngoy, Gina. Kung saan man yung mga gamit na to, Dres Bay? Ginawanin lang ha. Isa no, 1/4 lang akong bahin sa halin anang napalit mong yuta. Diyas masin. Basta kaya di na lang ni mo hilapta na mga napundar na to, Dres Manila. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Nisugot na lang ko nga mangayo pa og bahin ang akong bana sa halin sa yuta nga akong napalit diri sa maasin late nga akong napalit sud sa among kaminyoon. Mao iyang sulti pag primero nga bisan og 1/4 lang ang iyang bahin basta dili na ko manghilabot sa mga butang nga among napundar sa Manila. Unya, dihang nakakita na kog bayer og nahibaw siya pilay halinon sa yuta, nausab ang iyang huna-huna. Unya, unsay tunga? Nausap nga kung una-una. Ingon nga kong partner, dapat tunga dyan kunutan sa halina ng yuta. Unay balaod sa magtiayon kung magbuwag o magbahin na sa katangan. Isa ka sa pagkakabugado mo dool. Tunga, yun na. Unya, ang mga gamit na to diya sa Manila, tunga punta. Oh, kuharing upan diri. Duha mo niya itong rib. Sa silong sa kanhina to kwarto. Alsahan ning usa. O duha mo ning atong TV sa sala o sa tong kwarto. Lakwaar sa ning usa. Ha, Ay sukot na lang kung magtunga ta ng yuta ni mo dihas lite. Kay ang bayan bisan na kuha na, gasto ko biyasan na sa pagpahil akong annulment sa itong kasal. unsa? Ay, kabagago niyag naong day. Muna yung sulti. Di ba? Ingon bitaw ko nimo nga ingon anak kasalbahe sa kumbana. Ha? O animal sad ng iyang uyab-uyab oy. Mao'y nagsulsul sa akong bana. Nga ang akong bana man unta to'y nag-ingon ako nga bisag 1/4 na iya sa halin sa akong yuta dinis maasin. Pagkakapal moks na lang yung babae, oy. Bagas yung naong. Sus, kunya palang dinis akong dool. Hastas! Sulnop na larutan yun ako siya. Unya bayot, unsa may ako yung angin akong buhaton ini. Dili ba unfair ang ilang gibuhat diri nako yut? Unfair, Jude. Pero di ba niingon man ka nga, mo file og annulment ang imong bana sa inyong kasal? Oh, mao na yang sulti. Ayaw pagpirma. Unsa? Ayaw pagsugot nga magpa-annul mo. Mao na ibao sa way hinungdan og swapang nimong bana. Kung saan di ka mo pirma sa annulment, Gilisod-lisod ko nimo sa akong yuta diri sa maasin, di ba? Lisod-lisod ron tasad ka ang annulment nimo. Gaingnan pa di ay nimo ang buyer nga dili ipahatag nako ang tanangalin kay nahong ko kwarta. Huh? Ako pa'y nahong kwarta jitro, samtang ikaw ang dili fair mo daog bahin sa atong mga napundar. Ay, bahala gid ka ng imong annulment dong. Di gyud ko mo pirma ana. oy Gina, nagkaplano na taon ming magpakasal sa kong partner. Pirma na lang! Nagmagahi gid ko sa pagpirma kay alang nako, unfair gyud ang pagbahin sa among mga napundar sud sa among kaminyoon. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nagbuwag na mi sa kumbana. Kasado mi. Unsa man gyud balaod sa pagbahin sa mga butang ug kabtangan nga among napundar sud sa among kaminyoon. Ikaduhang pangutana, wa ko nada sa among mga gamit sa Manila. Apan ang halin sa yuta nga napalit nako diri sa among lugar. Nakigtunga pa man gyud siya. Fair bagod nang pagkabahina. Ikatulong pangutana, nag-file siya og annulment kay plano nila nga magpakasal sa iyang uyab.
Dili ko gusto mo pirma tungod sa ka-unfair niya. Makapugos bagyod siya nako o papirma bisag dili ko. Ikaw pa to katapusang pangutana. Pwede ba nga magpabayad sad ko niya usa ko mo pirma sa annulment? Kay dili manggid ko niya hatagan sa mga butang nga napunda namo. Unsa may akong buhaton kung pugson gid ko niya o papirma sa among annulment? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gina. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Of course, mga medical nga mga pangutanag, mga problema naa si Dr. Obra. Nga ako ang partner nga mutambag gihapon nato noog. Ako sang tingog today inyong mapaminaw muna ayo na mo pagdugay. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Guys, lain-lain klase-klaseng pamaagi gyud ni ang amuang gihatag no para klaro og tin-aw ang inyong mapaminaw no og pwede ra gyud pod nga dili mo maikog no kay kitang tanan naagyo tay mga problema natay mga giagian sa kinabuhi dili ra in town kamong nagpadag suwat kundi kitang tanan atong kinabuhi dili perpekto ang kitan mismo di pud ta perpekto ato ang kapikas di pud perpekto mo nang naagyo di mga ginagmayng mga spices no gitik-gitik gamay sa ato ang kinabuhi pero kabaw mo mulabay mahuman ra gyud ning tanan yanam sila in attorney ay sige lang basta nahuman tong usa nya nagdungan man ay bahala nagmagdungan basta kay kaya dasig lang no padayon lang gyud ta di ta mawagtangag pag-asa there will always be something positive mahuman ra gyud na bahala gadungan, bahalag tulo na kabuok na datugan ta. Kay usay maingon man ta nga suspaita ni oy muuwan ba. Grabe gyud pod, mo busdak gyud pod no. Unsaon naman lang ni nato no. So mo na no ayaw na mo paglangan kay usa kay mas nindot man gyud ni ato pong ma-share. Di lang gyud pod nato suluhon ang ato ang mga problema ha. And a big shout out and a big thank you sa tanan nato mga likers ug followers sa kini ang akong suliran official writers page ug sa mga mag-like ug mag-follow nako guys please continue to like and follow me sa Elaine Tantengco Bathan on Facebook ug sa mga taga DXDC Davao thank you kaayo kay gi-guest ko ninyo last week no sa inyo nga programang straight to the point punto legal thank you kaayo ug wa jud ko kabaw ba ako lagi ning i-share kay pagpakita man gud nako sa akong mga igsuon sa link katong gi interview ko sa DXDC Davao no mo na ato ang counterpart didto sa Davao sa RMN network nato niingon dayon ako ang kamagwangan nga igsuon si Kuya Noel no nga naa sa Australia nga mo man na ang station ni Daddy mo na first nga radio station di ay sa ako ang amahan no sus destiny gyud na ako diri sa RMN mo nang wa jud ko mobalhin og stasyon no ako di ang Daddy was the first radio and television network manager didto sa Davao kay didto bi ako nataw no di mi taga Davao pero tungod di ay sa iyahang pagdawat no ana nga assignment didto sa Davao mao na nga balhin mig Davao o di ba na ay trivia na ay chika letter sender na to karong adlaw guys atong tawagon sa pangalan nga si Gianna taga Maasin Southern Leyte punto legal 35 years old minyo pero buwag na sbana kasayo na minyo siguro ni nagbulag man bata pa wa sila anak no niya mo niyang mga pangutana kay gusto siya hang bana nga masabtan nato nga uyo na gid ang bana nga magpaanal na unta sila so unang pangutana kasado man sila siya hang bana nagbuwag kuno sila sa iyang bana unsa gyud balaod sa pagbahin sa mga butang ug kabtangan nga among napundar sulod sa among kaminyoon. Okay, timing no kay nagtudlo tag Persons and Family Law diya sa University of San Jose Recoleto School of Law. Ug mauni ang balaod nga gimando o gisaysay sa atuang Family Code which is the law that will govern marriages between and among Filipinos, no? Maminyo ganita pagkahuman nga napasaning balaod, no, ang Family Code which was in 1988 guys, ang atuang property relations nga mag-govern is absolute community of property. Unsa maning absolute community of property. Simple. Ang imong gipanag-iya sa katong ulitaw pa ka
ug sa daga pa ka bahala na giunsa na nimo pag-angkon, gipalit ba na nimo, gipanunod ba na nimo, gihatag ba na sa imuha, gidonate ba, basta naas imuha ng pangan, imuha na nakarehistro nimo, pagkadaga pagkaulitaw gidala na nimo sud sa imuhang kaminyoon ug mahimo ng co-owner ang imuhang kapikas. Siya sad kung unsa po yung gipanag-iya, gidapo na niya sud sa kaminyoon. So kung magbuwag gani mo, kato inyo nang i-divide together, no? That is what you call as unya ang inyong mga napundar conjugal absolute community of property pod, hati pod mong duha. Ikaduhang pangutana, wa ko'y nadala sa among mga gamit sa Manila, apan ang halin sa yuta nga napalit na ko diri sa among lugar, nakigtunga pa mangyud siya, fair bagod ng pagkabahina aw dili pod. Kung unsa iya ha, supposedly na amang kay bahin atong ditong mga gamit sa Manila, pila may kantidad pod ato, o kwaa ang value ato, unya ang halin anang yuta din ha, kwa ipudtos imuhang bahin, no, ngadto sa iyaha didto sa katong mga kabtangan ug mga butang ninyo sa Manila, ug unsay mahabilin ug naamang gani aw iyaha, ug way mahabilin kay basig kuwang pa basin kita pay maningil niya, no? Ikatulong pangutana guys, nag-file siya og annulment kay plano nilang magpakasal sa iyahang uyab. Dili ko gustong mo pirma tungod sa ka-unfair niya. Makapugos bagod siya na kog papirma bisan di ko unsa may pirmahan nimo nga ang kanang annulment di ba na pwedeng sabot-sabot lang, no? Kay mamahibaw-an gani nas korte nga nag-collusion mo, nagsabot-sabot mo, hala, basin ug ma-deny ang annulment di hinuon mo. Unya nganong di man sad kaganahan mo pirma, probably ang imuhang pirmahan ang kanang dissolution sa inyuhang property relations. Kay ang effect man gud sa annulment is this: una, mabugto na ang bond of marriage. Ikaduha, ang mga properties inyo na nang iliquidate. Kay maputol naman, so what naman mo'y ours? May naman eh. So tungaon na siya, husayon, subayon na bayrang mga utang, ug naa, unya, ihati na ninyo. Kana mo'y angay ninyong permahan ra. Ang kanang annulment, di gyud ka pwedeng mo permaan na. Ug ikatulo, kung naamang gani anak, ang kustudiya sa mga bata. Wa man mo'y anak, so taman rata sa 1 ug 2. Ako pong pangutana, nganong di kang pirma, di kaganahan maanal? Dapat sa kaning property relations, kinahanglan gyud mo magkasabot. Kay kung dili mo magkasabot, kung unsaon ninyo, pagtunga ang mga kabtangan ninyo, di man na maisyuhan og decree of nullity nga maoy gikinahanglan nga papel para ma-rehistro na ngadto sa local civil registrar ang annulment sa inyuhang kasal para mahimo na mong duha nga single. No, so kani siya gamay ra kayo ning butanga nga pwede ra gyud ninyo husayon, no, as husband and wife, pang last na lang ni, no, maski dihang dapita magkasinabot na lang mo niya, ako pa nimo ay glangaya kay gilangay na nimo, ikaw pud ang imong opportunity kana pang siyay ning file, dili ka makagasto aw kana lang ko ana na lang na ay na lang nang mga kanang property relations ninyo, ang inyong mga kaptangan husaya lang yun na, ha? Pero pagpaanal, uy, nga nugod siya na ay, kuman ikaw, maglisod pa lang kag ninyo na nanuuna, di ba? Ikaw pa, tug katapusang pangutana, pwede ba nga magpabayad sad ko niya usa ko mo pirma sa annulment kay dili mangyud ko niya hatagan sa mga butang nga napundar namo, unsa man ang akong buhaton kung pugson gyud ko niya papirma sa among annulment. Klaruhon lang gyud ni nako Gianna ha, og sa mga naminaw karon, kanang moingon kag nagpinirmahay, di gyud na mao ang imuhang gipasabot, no nga nagsabot-sabot mong magbuwag na mo, kanang pagbuwag di na pwedeng sabot-sabot magpinirmahay lang mo nga wa nay hilabtanay. There is no such thing as an agreed or mutual nga annulment. Dili gyud na siya pwede. Ang imuharang pirmahan o gipasabot siguro aning imuhang suwat ang paghusay, pagsubay o pagdivide sa mga kabutangan ninyo. Maura gyud na, no? So ako I think pwede gyud na kay kung dili pug ka ang korte man pud ang mutunga ana og di gyud pud mo magkahusay og dili pud mo magkasinabot, ha, kay para lang maklaro og matarong ang inyuhang annulment, ha. But kung mo participate ka, pwede pod, no, mo oppose ka in those things, no. Pwede ra pug dili na lang kamo tingog og mutubag, pero di ka mo pirma sa annulment, ha. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kiniyang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.